Dako kayong impact ang papa sa pamilya. It could be a positive impact or a negative impact. You know why? Because kung ang istoryahan ay taking good care and loving the children, expected na sa mama. Ang mama mo love yun o mo take good care yun sa mga anak. Pero dili na siya normal or common sa usa ka papa. Mauna nga kung ang papa loving and caring sa iyang mga anak, maayo ang pagdako o pagtubo sa mga bata. Tungod kay mas grabe na siyang impact sa mga bata nga maramdaman nila, ma-feel nila nga love o i-care sila sa ilang papa. Nga ang ilang papa hands-on sa ila ever since sa ilang pagkabata. Ang negative impact naman kung salbahis ang papa. Kung ang papa walay pakialam sa pamilya, walay pakialam sa mga bata, tapos makita pa sa mga bata na pasakitan ng ilang mama, nagali panultihon mga kaistorya, how can you say that you love your kids if your kids see you that you are hurting their mom? Ilabi na gyud kung ang papa mga bit. Ilabi na gyud kung ang papa biyaan nila, makita sa mga anak na gibiyaan niya ang ilang mama. Luoy ang bata. Pagdako anak confused. Pagdako anak daghan na silang mga hang-ups and issues. Ingon ana ang impact sa papa, mga kaistorya. Busa kung ikaw papa nagtan-aw karon o nakita nimo nga na kay pagkukulang, this is now the time to change. Kapag ka wala tay trabaho, day off na to or holiday, dili na ta mo adtos barkada. Ayaw na, humanata na atong ulitaw ta. Ang kanang mga bakante nga adlaw or oras, dito na to ibuhos sa atong pamilya, sa atong asawa, ug sa atong mga anak. Dako kaayo na og impact sa ilaha kapag ka ang papa mo hatag og time, care ug pagmahal sa pamilya, sa asawa ug sa mga bata.